Lagi. Hello guys, kumusta naman mong tanan diha guys, no? Gilis lang kay na daghang sinina nya di magilis. Sa meron ting adlaw te live tate. Ano wa guys? Live nami guys. Nag-live nami guys, no? Tara. Adlaw te live tate. Kuwag tingog na mo bet. Ready na mo? Watching si Victorio Paredes Jr. It's watching. Mary Mudikilio. Hello madam. Tara, padua-dua madam pero Jan Lloyd Guzman. lisod jud Good ni. afternoon madam. Si Bachi Rawit. Watching Susie. Wa mi laing lingaw diri oy kay gigpangkapoy me mo na ko live na lang ta kay. Magpa-live day si madam karon ug naa siya ipa-answer ninyo. Kung makatubag sa iyang ipa-answer, pila to ang word sa imong gihatag niya madam? Basta usara ka letro, letter 200. No? Para di ay ang iyang Kung mabutangan na og duha ka letter 150. Para di ay ang iyang Dara sama pananglit ani guys no, dara. Bag siya nya, wala pa nimo butangi, wala mo mati 200. Shout out madam Catherine Orsal Fonseca. Shout out si Catherine. Madam, yes, Catherine. Kung kita dito pwede mo. Shout out madam. pwede. Nagpa-live si madam karon og tan-awa lang yung huwatan ninyo ang iyang mga patubag. Ano to? Sige, sorry. Giancarlo Ausa. Hello madam Islat. Hello madam. Sorry kayo ha sa Messenger wala pa jud ko kabasa kay ang cellphone nako mao pagkupot na nila diring na nag-edit. Og unsa yung Giancarlo. Good afternoon. Good afternoon everyone. Hello madam Islat, Jubilin. Uy, asa Piano naman is napadong lang. watching. Shout out Are, niya, are, madam. dami. Good afternoon. Si Ben Roma. Makatubag dito okay ra sad. Oh, Si bitaw. John Lloyd Guzman. Good afternoon. So kani. Oh, Susie. so Monte Calvo. number watching. 1. Kabika, Campuso, Buron, Cebu. Number 1 sa man. Doronio, baby. Ay mga madam, mga mister. Tag-an na mo ha. Magsugod na ta. Wa nay ka nang piliay sa mga followers, no? Ang makakita lang bisag dili follower, pwede kayo. Onya, mao ni siya nga akong patagan, lisod-lisod gini siya. So, mga ngani sa mga kuan, mga tao. Tara, tag-an na. Nga, tayo. Sa man siya. 7 letters. Ngan ra gyud. Ngandra. Ngan ra 7 kadabang. letters. Dinanay nakabutang na usa ka letters. Oh, way apelido, dili apelido, mga ngan ra. Siguro siya pangan. Taga asa mo sa mga pangalan ng mga tawanan. Dire na. Ay sus, international boy. Patay. Tibo kalibutan na ni. International. Lisod-lisod gini ha, gi-challenge gini madam. I-challenge gini niya unsa uli na pag Ha? 600? challenge gini niya. Excuse sa da. Napay ko ano no. Dala sa diay ha. Dala mo mga artista karon. Oh, bitaw. Oy, gwapa na sa kong editor. Pislat, negosyo. Adi madam pislat tanan. Paabot na sa mo diya sa kuan ni madam. Tara, guys. Balik na si madam. Ang makataga na ni guys. Name of person. Kani, nag-work ni siya og 200 pang snacks. Na 200 kuno ang maka-answer sa ihang Hello, Madam Auring. Shout Nana out.
Shout Nanay out Lagre. nimo, madam. Hello, shout out ako si Nay Oh, Lagre. tagaan mo kapil. Ngan. Babae, Loy, lalaki. shout out ko sa Oh, sige, tagaan ta mo. Tagaan ta mo tayo. Babae, lalaki. Hello. Di man sakit. Di man ni kuan. Yes. Is ra gyud. Ika 6 na kuno nga is. Mag-art sa panta. Saan mo ng number ni? Number 8 ito. Sige, ngan sa babay. Sa babae. Kanina. Ngan sa babay, guys. Kani lisod yun kay usara ka letters. Ang clue ani ngan sa babay. Then 7 letters. Sige, ang makauna worth of 200 pesos, guys. Wala na lagi na. Is Hey, hey, hey. Dili ato bang gido kay mom ning live. Hmm. Hello, dara. Balik na among kuan. Na wag tang gud among wifi diri. Bitaw. Kay layo gimi sa wifi ni madam. Guys, pasensya kung mukalit og kuan pero mobalik ra gid. Nang sa kay atong kuang electric pan. Ako sa ibalik kung ipakita niyo mga artista ni madam. Sige, may si Robert Maikem entertainer. Ay. Si Madam A. Suel, si Nanay Ina. Ang mama niya. Lama sa pabuntisan. Lakaw naman si Nakabuntis. Lakaw naman si Alquin kasi manumbag. Kusyo. Alisen Garasas. Hi madam, ayong udto. Dara mo snacks oh. Dara ding snacks ni madam. narang si Saron sa. Dara inyong ipangayo, guys. Ang chicharon sa karkar, dara. Sorry guys, wag ko kapanghatag kay Dito. Olimpiano is what? ayaw dituling ha. Dara di ay. Ni ara na Pilipina sa mga ngana. Di na international. Oy. Oo, dara. No. Matay mo sa sigulator si madam. Bros. Dito oh. Nakita ni mo? Wag mo na kita. Mayong udto madam, pasyaw. Wala na, makita ka? Kadaruan. Oh, Ito? kadaruan. Mm. Si Zeus. Mga Pilipinas, na no? Na si International ko no. Pilipinas. Ay ka ng international. Hindi kami katag-anak. Alisin Garsas. Moro ba siya? Sili mo muna itong daghang answer siya, Tino? Amo na mo itong dito Oo. sa itong daghang siya natubag. Dara. Dara ang inyong Sa manang tubagan. Sa Kasi kung ano, 320. Hindi mo pa alam magbigay ng moderator. Ano? Ano? Bawal. Bawal mga usaronte. Pagko mo dukok kung gusto niyo. sa kinang sa Si Joris Villegas Monleon. May udto, madam. May udto. Friend, 03, di maklaro eh. Kaduol ang cam. Shout out, madam. 7 Lucibel. letters. Montijo. 7 Christine letters. Domingo. Kunya, name of a person. Babay. This is a girl. Kaya huwag apply doon na ka. Si Bachirawit kay si... Holish, abisad. Diyan? Chiri? 7 letters. Si Chiris, ang kang Bachirawit, Chiris. Dili, guys. Si Bachirawit man yung Chiris yang balik-balik niya og answer. Dili ko na sakto. Oh. Napoleon. Sinantit, watching. Princess. Si Maridil Rose Diruda. Kapahog. Si Princess kuno madam. Princess ko mo dam. Ato. Princess ba kuno ang yang answer? Princess. Dili. Napoleon, si Sante. Oh, Napoleon. Cheris. Si Cheris, dili Japon. Pabanos daw. Rosel Abarca.
Charis. Amistad. Inko. Artista na, madam. Makaan sa panta. Dili, normal nga person. Dili ni mga artista. Si Normal ra kuno na pangan, sa pangan ni gid sa babay. Pangan sa babay. Sa Na 7 letters. iso sa Ana, iso sa. Kung may pwede mo. si Napoleon, si Sante, Charis, isa ni? Cheers. Charis, dili pa gina mao. Balik may lang answer, dili mao ang kuan si Maridel Rose, Vanessa. De Roda, Annalisa. Dili. Pwede sad pero Cheers, te. Charis. Cheers. Charis. Ang dali sunugdanan. Di dagway on. Cheers. Cheers. yeah. Charis, very good. Charis, mo na sa din Charis. Si Dixie. Oh, basa. Napoleon, si Pwede ba Sante, sa- Charis. Dili na siya mao, dili na siya mao. Jubilin Kiano, dili na siya Makmak mao. naman ako. Jubilin Kiano, Charis, dili mao. Napoleon, si Sante, dili na siya Duwin mao. man ako. 200 pesos, guys. 200 pesos sa maka-answer anang blank na pangan. Nagkuhan ni Madam. Solpicia. 7 letters. Ang nangayon ako school supplies, din ako makaya. Pero kare, Daring like kasi Si Chelsea. Chelsea. dili. Solpisa. Kung di ninyo makaya, no, butangan ako usa pa ka letra, pero worth na siya og 150. nalilagay ang mga marites. Di. Nakpa. Warren Kiano, Bawal Charis. magkaon ko no. Bawal magkaon. Bawal ko na ni comment na di ko mo pakaunon ko na og si Charon kay naay maglaway. Bawal. Bawal. Bawal na pag-ibig, bawal na pagkain. 303 Marisa. Huh? Marisa. Mari. Pwede sad, pero ang Evelyn Cruz Sumayang. Clarice. pwede sad, pero dili magyud na mao ang Digid dagway mao. Another clue. Chelsea. Napoleon, si Sante. name of a girl. Sa pa man, umaura man. Pangalan siya sa babay na 7 letters. Ang nag-una ko no, te. Puputang nga. Tangan Sige. ni Madam og usa ka letters para inyong 150 na niya. mahimo na lang siya sa una na pande sa una. Pag ano na ha. Lisod di kayo kana. kay 200 word of 200 na siya. So, 150. Na sa ang natumoy sa pangan. Lisa. No, Lisa. Oh, Ito man. nulisa, pero dili na mao. Napagyulain. Ang maka-timing lang. Basa na, dalo. Ikaw rin may makita. Des. Moro man ako. Juwin ra man na. Ang Nolisa kay 6 mo na. Nolisa. Ito ba? 7 mo na siya. Oh. Clarice. Hindi. Moingon ra ka, Madam, og sakto na ilang natubag. Oh, maingon ra ko. Ah. Alicia. Chelsea. Sige, tagaan pa mo, guys. Lisa. Si Napoleon, si Sante. Kamu, pwede mo tagaan. Libo pala din eh. Ju. Japon. Di. Di ang sahad. Ju di. Warren Kiano. Wala kabukuwang anak. Ito na, 7 letters. Si Warren Kiano, Chelsea, dili. Cheers. Man sugay. Nimpa Kapahog is watching. Kinsa? Warren Kiano, Chelsea, dili gina siya mao. Si Joris Villegas Monleon. Clarice. Dili. Man ang natumoy si Sam na sa. Ang tumoy sa pangan kay Nana S og A. Dali ni paliw kuno kog sira atong kuan ni Jason. Si Clarissa. Ang bate. Clarissa ba kuno madam? Dili. Ah. Dili gyapon. Joris Villegas Monleon. Sanisa. Clarissa dili kuno. Si Jubilin Kiano, Clarissa dili. Oh, Pachi Rawit. Oh. Denise. Denise. Oh. 6 naman na. 7 words, 7 letters man eh. Ato ra kuno. Si Jubilin Kiano, Clarissa, dili. Nanay ni answer na dili ko na mao. Si Glenn Piri Sumayang, Charis. Lisa ha? oh. Lisa. Lisa ko no. Lilio. Lilio ta. Ha? Ha? Bilang ng Ko. Oh. ha? Kaingon mo Lisa. Kamay. Nataga na nate. Liliosa? Lilio ta. Mm. Madam, nataga na madam.
O Tag-ana na, bright ka na dyan. natubang ni si nanay naka Alanay, nakatagal Dara ang tag-an kay Wala mo gilain diri. Natagan, li. kay si Madam Marilo diri mga guys kay nanginampiling naman siya wala. Dara guys, may nakadaog na. Liliusa. Si Madam Lina. Kadaog kita si nanay. Proceed ta sa second question ni Okay, Madam. sige, proceed na. Dari na kasi Proceed ta sa second question. Erase na to ang una na pangan sa tao. Pero pangan gyapon ni siya sa Dili, tao, Madam. gamaya sa ani ay. Ana, oh. Shout out sa tanang nananaw karon sa among live. Shout out ug salamat sa inyo. Thank you for watching. Dara, 11 letters. Kani This murag is lisod-lisod na gini. Samot. ano ba? Dara. Hasa man to ha. Nanay nag-ihap og letters dire mga guys. Inihapay. Kimuro. Dara. Limang kin bada. Oh, kadra. Tanaw lagi mo, tanaw lagi ang gikuan. 11 letters. Pila ka letters ang gibutan. Ako lang ning giduha guys for 200 pesos kay medyo lisod gini nga na. Proceed na ta sa Oh, second dara. question, guys. Wala na to ang una kay natubag na to. 11 letters. girl, madam, or boy. Girl. Babae kuno siya, babae. Babae, pangan sa babae. Girl. Pila ka letters, madam? 11, 11. 11. Oh, Malagi 11 ka mama. letters. Ari yung babae. magita. Oh, dali argon nyo ka. Nagtigi na magkum. Okay, gilista rin mo. Sa duha tulo upat lima unom pito walo siyam. Kadaog. Ako kamligiti. Oh, si Prince nakadaog sad. Salamat. Tanawa dire oh, update kay mga artista ni Madam Pislat. Nag-ihap-ihap ako. Oh, 200 na to ay lista din na nakadaog. Update kay ang mga artista ni Madam. Tara yun na. Wala gini sila kay Baw. Update kayo ang mga artista. Kamo ni na sad Madam. guys. Ang siri in taon ninyo pero maluloy lupig sila madam kay tao man na wa man sila kaila sa mga tao dire. Kitang tulo? Ako magi-clear, klaro daan. Ako kan ihap. Ari yung ang gita. Ari 20s vlog. Dam na. Ay, madam, kung vlogger ka, dapat marunong ka na magbigay ng moderator. Sino ako ng tao? Si moderator, paano yan, sir? Tulong sir kasi na sa Ari 20s. Patulong naman, sir. Ako beginner lang man ko, sir. Oy. pangkuan lang to kang madam pang Moderator. ha? Dami yung moderator. Moderator bitaw ning duha oh. Dili. Ay, kan si Ming Timarilo, kay nagtakin, kung papel, o bulpin. Dira. Ang anggilista mo na ang mga nakadaog. Listahan ni sa nakadaog. Pwede sa mo maglista diha. Ay na lang paglista. Dahil paglista dahil paglista. Dili listahan niya. Lista na sa Saan nakadaog. mo pagbayad ni madam, pagkuha ni madam. Ako na kunahuna naman ko. Oo. Sa nakadaog ni. Na- Oo. Proceed la ta sa sunod na Next. question ni madam. Next question na lang mo. Pangalan ng comment. Ha? Pindutin ko, no. Thank you for the tip, sir. Pasensya na, beginner, mangkugod. Baguhan pa lang to si madam mga guys. So, add as moderator. Pang pakuan lang to pang As moderator. Yan naman guling mo dirito. Kasi ganang kuwang pangilang pagkuan ba? Nagdilaan sila. Kanang sa Kinato. Kadakyan magsulong madam mo pag ganyan nadawat si ano madam. madam murag pasabot ko na siguro murag tingnan na pa imong ang question siguro kinahanglan ikuan pag gamay kay lisod siguro. Yeah, ay. gaan lang ko ganin ha. Guys, kuan lang ta paabot padayon lang gyapon mi og live For dire pero letters. ay lang mo biya sa live. Only 4 letters. Napalisayon ron ng mga question si madam. Lo. Wa mo na su. Si Aryo Pagito. Lahat pag na. May pagdilang Ah. ko na i-proceed lang naglaing Oh, kuan. Adi takan-takan ng supat. Upat alma. Proceed ta sa next question ni madam. Makabaka. Ang tunga libot ng idam para dili magpasensya. Pasensya na kung Parang dili para lisod. nagka dugay pa ang pagkuan dire oh. Pagpa-question dire kay. Worth of 200 pesos. Tara, worth of 200 pesos. 4 For letters. letters. Only 4 letters. Siya. Babae o lalaki? Lucky. Lalaki na siya mga guys, lalaki. Lalaki na siya. Kuha natin, tara. 4 letters ra, For lalaki. letters, lalaki. Pangan sa lalaki. Ako Kasi rawit, ikukuha kura. sa akong bugnang Kura tubig natin. ito. Kura. Tindahan paliw. Kay boy Pura na ko ka. natin. No, it's not.
Boy, magkana. Mana to siya rin pagita. Kuha na sa din. Kuha ni upatra ni kalisa. Ni-proceed na taglain, madam. Number 3. Like a cyclop. Proceed. Ha? Bert. Di, Bert is not kuan man. Hangga ra man It's siya. not the name. Dirt na kuno. Usa? Dirt. Si Dirt. Napoleon, si Name of Sante. your husband. Pura, dili, lalaki. Sorry, ma'am. Napoleon, si Sante. Pura, dili, lalaki, pangalan sa lalaki. Proprietor na dito, kala ko ka. Armodia, Duro. Dili. May nakataga na. Arvin Lee. May nakataga na, guys. Dirt. Ah! Sunod, guys. Dara. Ay, naara din ni dire. Eh, Pag-ingon pero di. cancel sila sa pakonde. Oh, di lang may Ah, matigil cancel sila. lang ko na mo, cancel. Kaya nag-vlogger sa akin. Ah, Man pa pero pag malala Hindi pa ko mo. Ilang diri sa pangalan nila. Marami yung Ako'y nagko-comment pangalan. kasi. Sige, inyo na na. inyo na, wala man. sir, kanya-kanyan diskarte. Arvin Nitros, Sumaya. 320. Sige lang madam, turuan kita pag uwi ko dyan sa Sabado. Tero. Isom na. Oo, mas mabuti turuan mo ako, sir. Parang marunong naman tayo. Duro. Eh, beginner lang ako eh. Marley, Anak, di na Bukilo, may makapil Lore. diya. Ako lang ng idea, kaugalingon, usam niya. Tiro. Oh, Wala na. manato ang yang ikapila tong question, madam. Ikatulo na tong question, ikaupat ata proceed sa ikaupat na question ni madam kay naansiran dayon sa mga artista. Dili ni lang Madam ako. Joy, dra. Hindi namin mga appeal kaya ang mga artistang madam, mga hustle. Hindi, nakakwarta naman mo. Pero hindi namin alam, sir, kung anong ano. Bibi. Wala nang Wala wala naman sila. ang pangalan. Wala Sa sila mga kibago clue. kinsa nagisuwat yan sa ni mga madam clue kay lang. sila, pero ilan na naibaw-an lang nila kay usawon mga bride Daring mga artista like ni a madam cyclo- gyud. About May sa nagsabi amin, na isa na si Bert. Oh, Akala ko, try your best, madam. Di na sila mutan. Madam Dayan. Biban lang sila ninyo. yeah. Isa siya. 320. Tagaasa na siya. Tagaasa rin ka. Aredyo ka, Mr. Ray, ha? Tuduan, expert naman ka kaani. Oh, expert naman ka. Big kuan naman ka, vlogger. Big vlogger. Turuan ni mo mga small vlogger or mga beginner. O sa Basta kay mo sa saning akong nakamauan. Sante, Kura. This is only Sante, Lisa. O proceed Ay, salamat, sa eh, for ikaupat na question. Gang, Lah, nang kinuka isa namin yung answer diri. late, Pero ha? ginistig. Malit na, kanan namin ikaw na. Ay, Dili pro ko na Kaya video. ko? Ano ka nasuwat am to ni ma. Lah, nang guna sige to to. Ikapilam na siya. Ano? shirt. Hindi na oh. Kinsa? Bago din. Baguhay pa nito ba? Di ganina nakapon siya. Yung may gisundan Kanina, niya. kalaruan na diya, kay dili Yung mo. may gisundan. Kadi lang mi mo give lang mi. Kadi ha mami na kung Siya may chance. Jubilin. Siya. Si kini si Jubilin Kiano. Ano siya ni Ato ni tubag? ikuan lang madam na siya ni daog sa katong ikatulo na question. Katokader. Jubilin. Tong Dirk ang kwan naka-answer si Jubilin Kiano, Dirk. Sakto na si Jubilin. Jubilin Kiano, Dirk. Mana mo to niya. Suwat. Ha? Isulti na maguto nila. Tanawa na ni mo diya kung sa orasan. Storya dato dayon. Namgutay dim na mabati malargo sila. Kuan na nila ba ma-type na nila di dalig kuan di bagukod. Maguna tag istorya niya. Madaday tayo ba. sige. O dili tigal na siya kuan na chance na niya kung sa siguro. Kuan na Kailan na yung taon niya, pang school supplies. Kuan na Kay si warba Jubilin ko. Kiano na ni chance usa ni daog siya. Dirk yung answer niya sa third question. Okay na. Siya ang daog sa Dirk. O dili ka tagaan sila. Oh. 7 letters. Si Mary Ann Babos, Lawian. Ay, si Watching Madam while Guapa. Gaandam og para pakbit. Madam, mga unta. Joby Ostos Armodia. Shout out from Agusan del Sur, madam. Lah, layo mo na Agusan del Sur, to ani sa Mindanao. Thank you for watching. Nanay Claude, anak. Si Joris Villegas Mulyon, kinsa kay kaila na sila diha. Sino? Kaning mga ngana, guys, international siya. O, dili international. Sila diha kanina adre kanina diha kanina. Dili man kay Di ara na. bisag asa. Wala ni sila kon. Bisag asa. Tampa bisag asa ni siya ngana. Oo. Basta bisag masakto lang. Masakto lang ang inyong answer. Bisa Seven. pag-asa ang inyong ikuan. Basta masakto lang. Muna siya. Bisa pag-kinsa na.
Tawhana basta sakto ang pangan sa gikuan ni Madam. Sakto lang ang iyang di hatag na question, sakto ang inyong tubag. Munay daog. Andam na mo Kasi mga tayo guys. kaupat na question ni Madam. Abot lang mga guys. Sinuloy na kailangan ako. Nura, si Ralph Jabatan. Nura, naansira na to ganina. Kanay kay duha man ka letters worth of 150 guys. Si Nards. Name of a Nardo. girl. Payat na Madam Pislat. Napayat na Madam Pila. Si Nards. Oh, payat na sa Nardo. wala namang makain dito. Wala na kanon. Sante. Lisura sa anak dam oy. Wala kayo may kaila ara. Di man international, di man ni. That is dili man ni name diri sa taga diri. Pero si Sante zero gid mi ani Madam. Kembi. Dili man ni wa man ni nga diri sa mua mga Kilyo kaluoy na mo aning naa sa live. Wala mi kaila. wala dili una-unaan ninyo. Pero wala yung answer gyud kay basta Kay sakto international man ning mga ano, wala basta man ni sakto lang wa may nagngan ani diri. Kani ika kanatay kana. Madam. Ay ikaupat na question no kani. Oh, ikaw pat. Kani guys, ikaupat ninya na question. Sige, pag-andam lang mo sa inyong tubag ani. Duha man ni ka letters. So Kaniya, it pag-unin means Bag-on niya. 150 pesos worth. Pila ka liters? Duha. Pila na ka kon? 8 Ilatanan. liters na. Ilatanan later sa Na ginao. 7 liters. 7 liters Seven. pangan sa babae o lalaki. Name of a girl. Babae na pangan sa babae. 7 Bisag- liters pangan Bisag sa babae. asa ni nga na. Si Joby Ostos wala si Kwani ha. Kitagan. Why nagngan na diri dapita sa mua, madam? Na. Hayang tong usa rin sa cellphone. 320. Unsa? Nagikuha man to. Aw. Erlinda si Joby Ostos, Erlinda madam. Erlinda, Dili guys, sorry. kay Gal, Melissa, si Tanan Evelyn nag-comment attacking jacket ko. Kunsika, shout out madam. Tanan nag-comment Kia sa live. Gal, Melinda. Si Melinda Kia Gal, kuno, madam. Melinda kuno madam. Milinda ba kuno madam? Kia Gal. Dili. Giancarlo Moingon ako. Osa, Melissa. Moingon ra ko kung Arceli, Armisin Garsas. sus. Erlinda. Oh sige, tagan pa kay dodol na dia. Erlinda. Ano lang? Giancarlo Osa. Belinda. Sherilyn Orsal, di Guzman. Si Juliana. Mga karaan yung pangano. Oh, bitaw. Rolinda. Sige pa. Sige pa, dam. 150 worth. Merdel Rose. Magapalit na taan eh. O kanang papel, ballpen. Daliora ng madam. Prince Tagal, Yotri, ano, Elena. Giancarlo sa Belinda dam. Juliana, Melinda. Si Sherilyn Orsal, di Guzman. Ako na ang gaman. Juliana. Kailan kang Isuwat na daw. 320. Pwede ang inyo isuwat niyo. Oh. Answer kami niyo itong mo. Isuwat lang kay. Kailan Arsina. Mario Munilar, ako na ang gaman. Si Arsena. Ayaw niya Juliana. rata magila-ila. Si Lakaw lang nga rin, Flores. mister, ha? Orlando. Tudloy, dyo ko nimo. Paminawa lang ko ang kisay sakto na ba kami? Oo, lagi. Wa Si pa ko Giancarlo, kapag... Melissa. Sige pa. Di, sayo na kayo ni nga na. 7-7. Belinda, dagana ni. Sulyada, Arceli, Juliana, si Belinda, Sulyada, Belinda. Bachirawit, si Bachirawit. Ako gining mo ni Si Belisa ko na madam, si Bachirawit. Inday Merle Modekilio. Ikaw Rosalie, nagsikag Rico, hagad nga watching. kanusa ko mag-live. Nag-live na dyo ko, Joby ani. Osos, Para ginini mo Inday Ulamar. Merle. Palomar. Meridel Rose. Kalinda. Teresa Sumayang, Elina, Dili. Naadyan dapita. Bachirawit, Belisa. Sige pa. Shirley Armin Garcia, Sige pa, bachi. Lolisa, Sus, wag Jay ginangan. Montiron, Gilabay-labay. Juliana, Mariano Babos, Ipanama, Ay pa naman. si, Giancarlo, si Ma'am Merlina, Elena, Dili. Yagal, Elina, Dili. Juliana. Flex, Sakto sad pero lain man. Lolita. Dili. nanam ko yung answer si Madam Manigod, nana sa iyang, Oh, nana mo ko yung answer, God. Matakanan lang ninyo, siya na, wala may kibaw sa iyang kuan, moingon na siya, okay na, mauna yung Oh. answer. Nya pakiton Okay na. tiga tamo sa mong akong Merlina, lista. si Jenny Lynn, Sige pa. Dia diri Jay mga Montiron, Juliana, sige pa, Carlo 150. Juliana, 150 guys. Doris Villegas, Mulion,
Gloria Labandera. Gloria, dili man na masakto kay it's only 7 letters. Jinlin ni Elena. Yan guys, Kabatana. Madam, tagai ko. Kinsa nagunit sa imong cellphone kay kamauna maghatag og jacket. Hatag jacket. Kinsa man si Si Merdin Red Rose. 20s. Ay, Bonita. wala man diri si Wowo. Kasi nga na. Felisa. Si Jenly. Sa tayo magkuhan, nag-moderator sa Wowo. Lolita. Kawawa, Willie. Ha? Willie Rebillame. Willie Rebillame. Dili man ni si Willie Villa Rebillame. Revillame kay Wala pa mangatag ginaka-answer og mga jacket. guys. Kuan ay pagin niyo daraw 7 letters pangan sa babay. Sige, ako ni po nag-usaha. Kunan niya og Usaha niya, worth nag 100. Okay? Okay? 100 na lang. Ius-us ang iyahang premyo ha kay gipunan niya kung sa kan liters. Sige. Ius-us niya ang 200. May mo na og 100 kay gitigan mo clue. Okay. Tara ha. Merlisa Giancarlo Osa. Kare sayon, sinugdanan gini letter C. Lina Ligaspi. Tara letter C. Merlita. Tara, tanawan ninyo. Aba, Ipakita ko daw mo sa asa ka no? Tempa murag kuwang. Tempa ka jot. Si Arsina. Astillero. Tempa kuwang. Si Lerna. Si Lerna, madam. Dili ko no. Dili man. Walo-walo. Napoleon Sante. Melinda. Dili na siya. Lolita. Nakakuha na ganyan. Bonita. Si Alfred Sumayang. Bonita. 6 naman. 6 letter naman. 7 letter ka no. Joby Ostos. Almodia. Soliman. Alisa. Paspas kayo na. Alfred Sumayang. Si Carmila. Mga ikong sorry ninyo guys ha. Mga ikong sorry ninyo. C di ito dili L. Si di ay nasayo pre si madam. Tara, sayo na kayo. Tara tawa. Tara tanawan Kay ako may nasayo worth ni og 150 gihapon. Tara. Sige. A ang nasa last, Ha? C ang first, third, C Bego na. Japon. Ay sa. Hey, tubag na mga guys. 7 letters. Carmila. Si Lista. Si Lista. Relin. Orsal. Di Guzman. Si Lina. Si Lina, madam. Ha? Si Lina. Dili. J. Monteron. Claire. Merdel. Rose. Sayo mo. Kulista. Alisa dili. J. Monteron. Sakto? Si Lina. Sakto. Te. Mary Ano Babos. Lawian. Kalirna. Giancarlo Osa. Ay, oh. Sulisa. Nya, tanawa. Cecilia. Yes. Ha? May mananaog be kinsa na? Kinsa na? Arsena. Alsina Astilleria. Isuwat loy. Floribec. Ha, unsa? Si Cecilia. Si Arsena. Sige ha, may nanalo na guys. Wala na Tawag tagan. na si Arsena. Arsina. Floribec. Ang yapuan. Si Cecilia. Ano si Cecilia? Okay. Siya may nag-una in taon si... Sakto. Wala nang hulaan. Wala na, Mayroon wala lang to siya. ano, naka Ya. Arsena. Astillero. Ay, Astillero. Okay. Wanahag, ang nagkauban o ang uban ni Dito lang yun. nagsunod ni Arsena. Wala Tara. na mo ikuan kay ang nadaog si Arsena. May nanalo na si Arsena. Floribec to, no? Tara. Floribec. Kana Floribec. Ang nagsunod ni Arsena, wala na siya. So 150 ang Kay worth. si Kia Gal o si Glina Ligaspi. Pasensya kayo kay naka Glina Ligaspi. Nagsunod na mo ni Arsena. Mas nadaog yun si Arsena. Si Kia Gal. Si Kia Gal. So kinanglan wala laing mo kuha na. Unahay ni Ugit sa'y makaunang maka-answer. Wala sa lain question ni nga Madam. mo complain. Sa akong nabasa diri ang naguna kay si Kuan man. Regards lang kunin. Cecilia. Nakauna gid si Kuan gyud. Arsena gyud. Kunin nung loloy. Arsena ang nakadaog. Pasensya sa naawahi og Asang vlog, isang vlog. si Bachi Rawit, Cecilia, nawahi mo ni Ray Kuan, Fuentes? Nawahi gid mo ni Arsena. Oh, ako ingnon, Mr. Ray Fuentes. Jubilin Kiano, Cecilia. Milyon ang na siguro ng iyang follower, no? Kay expert naman. Proceed lang ta sa next question ni Madam kay nanay nakakuha nanay naka. Okay, the next. Number 5.
Okay, pahinumdum sa tasa, kuha na. Pinomdom sa, pinomdom. Tara. Sige, pinomdom. Sayaw sa. Mga Shout guys. out sa, shout out sa. Shoutout ko ni Kaigal. Wahir ang imong tubag. Kananay nakatubag og una. Narday, narday. Amo kayo Nakatubag siya superstar daw. sa mga vlog. Usahan ko pag-claim Para pa. kang Madam Ningon si Arsena. True Gcash, please. Arsena. Arsina Floribic. Si Arsena. Floribic, unsaon pag-claim, madam? Through Gcash lang, through Gcash. Kung na kay Gcash number. Gcash or muare mo dire. I-PM ni madam. Okay. Ngare lang. Gwapa. Nakatubag Si ni Dirig una. Joby Ustos Armodia ka mga gwapa ko no. Oh, tama. Buya. Artista ni madam. Oh. Guwapay lambos. Gwapa Apay ito, sumayang. Lain Ha, tapat. isa dok? Mga tiguan na. Isa dok? Si sumayang dok? Si kuan ni Alfred Sumayang. Nanimaw namin minteryo, guys. Oy, ako Oy, ko. madam. Wala. Tigil sila mo ang Mga kon. perfume, oy. Nanimaw de kuno sa perfume, wa manimaw minteryo. Ate, wala pa gani. Mga kandida. Dili, oy. Silya. Si Mako lang payo. Manimaw lang mga. Si Alfred na nabasa ko no. Alfred Sumayang ko no. Ha? Wala pa yung isa ni madam ato tanawon ko. Bakit? Ano man? Balik lagi daghan ang kay gudo. Doon na, lagi na ang una. Mag-on na. Ito nga sa video mo. Nama, pareha niya nag 150 noon. Naman si ko ano. Pamilya. Hatag ko chance nagkanaon namin Dirig tubag. Drama lang hatag yan sa mga kwanta. Ako kang ibakre da tanaw to nabagi nakatubag una. Pa kuan sa mga followers ni Kay Madam. pasensya guys sa kadaghan sa ni comment, balik-balik ang ni comment. Wala man Alfred. Wala, lagi ka. Wala lagi. Wala nag-una gid si kuan. Nag-una si kuan. Si Mr. Ray Fuentes. Nag-una Shout si out kuan. kanimo, Mr. Thank you for watching. Thank you for watching. Shout out, Lilay. Sa naman si kuan. Lilay, Inday Lilay nga gwapa, si Inday Si Dennis. Arsinia Floribek. Ang imo karong kamote, labo, labo ya ka. Wala, lagi ito lagi naguna na lang. Kasi nga niya na. Mo basa gid na kuan good, mo gid na. Wala, lagi ito nagsunod sa, mag-ito Oo. nagsunod ka na si Arsinia Floribek. Atin niya mo gid kuan gid. Ang sundan na Arsinia Basin Floribic. dugay na putang lang comment. Kihama. Ta ta Kaya naguna ta. gid sa kuan tri si kuan nito. Arsinia lagi. Si Arsinia gyud. Kaya kinawagaway na gumitin. Be, pag- Pag advertisement sa link. Oh, advertise Ihapon follower. Follower ba niya ano? Bunya na lang guman. Pasensya sa kuan si anak kuan gito si Arsina gito ang nag Arsina. Arsile. Floribek. Floribek kilang nagkuan diri sa sakto Arsina tubag. Floribic. Sige na guys. Naguna gid siya gid akong gi-back na ko. Kani 200 gini nag-worth. Okay. Tanaw lang yapon mo mga guys. Mga Ika followers. pila na question ika. Sige Number 5. Huwag muna i-end yung live at with moderator tanan nag-comment sa yung live. Ha? Okay. Ito ko no? Moderator? Nakaman yung moderator oh. Painom sa Nescafe. Kwaon sa namo si Kwan. Lila, Dennis, Bulao, naka-shout out. Inong sa isa. Ay, shout out kuno. Sa chicharon. Shout out kuno sa kamuti. Lami ba kuno? Shoutout sa Dili man kamote. kamote ang gikuan diri si Chan. Dili man ko labo. Basta. Aw! Out ka na sa karkar ka naman. Shoutout sa Ikarkar, labi kayo lahat sa salon. Hello, Madam Esther. Ilong mo na mister. Isam na. Sheila Dennis. Si Richard Si Lilay lagi. watching. Linis ha. Okay. Ingon man ka nga basa ang kamote. Oh, basta ang kamote ni mo da, pero okay ra, nahurot mo kaon. Lain mang nabasa. Flores. Paabot sa mo. Lain mang nabasa. Daghang pa rin question si madam. Oh, huwag. Paabot sa taon mo kay. Bantay mo, Painom bantay sa lang yun Nescafe mo. ko kay giduka ko sa inom sa kape. Inom Nescafe. Suwat. Pagkuha dito gilim non loy ko unsa ba? Kay giduka man diri piglista mo. Ang yung answer, giunhan na ba mo ni tulor ba diri okay ba nila pero wala nila sila nga. Wala kang tingog. Wala sila labot kay Wala mi labot. Amo na palabi sa Wala mga labot follower kay ni madam. artista Okay ni ra. madam. follower na nako sa mga tunay. Ako may palabi ninyo. Oh, nanami sildo. Ay lang sildo ko no, ihatag lang ko na ninyo. Gitabo. Kaya nagawa na nagsildo ka na nag-pay ko. So shout out ni Madam Auring. Madam Auring, hay naman ka nagluto. Hello guys. Hello Ay, guys. Nainila Hollister sa Austria siya no. Nay, shout out ko kay dito ka mabasa pirmi.
Shout out daan. Out naman. Usay mong giluto, padali taon ni. Halo, halo mga guys, magluto na si nanay. Si Dara. Doris Villegas Monleon, pag what's in a box, madam? Oh, karon sa sunod. O, ugma na lang. Pag what's in a box, madam, si Doris Villegas Monleon. Ugma na lang, guys. Out ni kaday. Bachi Rawit, Raylin. Shout out ko Na, naman. na si nanay oh, na si Mila Hol. Shout out ni Na ako na tanaw niya. Inday Merly. Ah, Shout out ni Inday Merly. Ako kinigibuhat para nimo Inday Merly. Nagsige man kag Ang milon, ang sige man kag tingon ako nga magpa-live. Apple, naghandre na eh. ako ang Hira ba kag paibog si mong apple? Sige na, balik ta. May Raylin, may lapin may kuan mas Raylin o Raylin. Kato nilong niyan, pagyapon sila. Oh, mana to ka question ni Madam kanina. Kasi dito sa sunod siya na nag-answer. Mo pa'y pagmata siguro. Manang pahinomdom. Pahinom sa chicharon. Chicharon. Pahinom sa chicharon sa karka. Dara. Pagkan to time no, no di mo abo. Francis kayo. Nangatuk-an yung taon sila direct kay Christy. Napay paano? Napay paano yo? Pato. Loy. Sige, isa tadi mo ta. Mana dagang makaon daloy. James, may mo ugma madam. Okay. Darin like that. Lag kaayo. Inday Denise. Merdil Rose. Inday Lilay, Inday Denise Bulaon, ang pinakagwapa ug si Inday Michelle, ang pinakagwapa sa taga. Shout out to Carlo Hausa. Shout out from Compostela Dam. Yeah, Mr. Carlos Ausa, shout out mga untag pan, Dara. Francis. Kia Gal. Manain taon ang question. Ay, si Inday Kiyagal, mami ni mo Inday oh. Dara. Wahi na ka. Hello Dam. Hatang na dress usaw kay mag doble ang mo. Oh, Si si pwede ra sa Helen kanya. Lopera. Rimulado. Ito bang Hello Madam. Please shout out naman dyan. Ito bang Na Madam, si Helen Lopera. Hello Madam, pa-shout out naman Madam. Hilit? Si Shout out mo na shout nimo. out. Oh, lagi Shout out ni Lopera. Oy, karon pa ko kadungo ka nang ana da. Wa jud ko. Madam, shout out ka ni Madam Pislat. Wa man jud ko kakita nang ni-comment sa kong video. Karon pa ko nakabati. Salamat sa pagtanaw. Salamat. Salamat. Thank you for sa 1 watching. million views. 1 million na views ninyo. Salamat sa inyo ang mag-support. Pag-tanaw, bisag ka ng Dara Siya mga sa mga guys, untaw. Gang. wala pa rin tipping ni madam. Nadam Bunganga. Wala pa kay yang asawa tapos kuno abro ni tapos gawas Nilaga pa kadyot akong partner. Pagkuha dito ilim nun loy. Cook ba? Dili mo sa ginugkok. Ah, bala mo da kay kamo rin mga manginom. Bachi Rawit. Ah, kuko. Alo dia man nagpa question si Madam. Sim Bachi Rawit. Mana proceed lang ta sa kuha. Mag-expect jud ko nga makatag-an ka kay Bright ra kay ka no. Joris Dara. Villegas Monleon ha kaaligrid ya ninyo Madam. Oh, alegre. So di pa ito. Kay nanimaho ng menteryo. Tingon po ni duha. Simbat ko no. Bataw in town, di pag imi naman ni Mao Interior kay perming bosog sa ilang madpislat. Nanimaho daw kina silang perfume, dili menteryo. Manglusyon og omega. Omega painkiller. Art Montero, pa-shout out madam. Art Montero. Montero. Si Art Montero, shout out Helen Lopera. ug salamat sa Isa ako sa pag-watching. iyong followers, Madam. From Cotabato City, Alayo, Mindanao. Oh, thank you for Helen watching. Lopera. Isa ako sa followers, Madam. From Cotabato City, followers. Kinsaingan? Si Helen Lopera. Salamat sa pag-watch. O lagi, Helen niya, wala lagi ka mo comment. Huwag ko kita sa imong name sa comment. Palihog sa share sa videos, Para madam. makakuhan si Madam nimo. Dala kailan na siya. Si Helen Lopera. Salamat. Pilar may tulpok, good. Share. Sa, Isa ako Ayaw lang sa sa iyong followers, Madam. From Cotabato City. Thank Layo, you. Albania. Thank you, Helen Lopera. Remulado. Remulada. Remulado. Luta nga. Arsin Garza. Isa. Garzas. Lisa. Manaman pa question si Madam na. Proceed lang sunod ha. Number 5. Kumanang advertisement. Dara, nakuha nag-ilim noon si Madam. Bungangiram, Madam.
Mao ni akong artista guys nga magsige lang kasuko dara oh. Blood siya, may painom siya coke ni madam. Dara oo. Panginom mo guys. Ako dili ko minom kay tubig ako. Kamu na. Raging. Muna artista ni Madam Ana. Ano? Kay na, Nakon yung artista ni sa tulo. Sige, nagpuntas number 5. Okay, question ako na tao. Sige, paganda mo kay Anda mo. Julie, dara Julie oh guys, Julie's. Julie's bread. Francis sa Julie's, dara. Mga on ko mugpan. Dara. Layo lang mo, pasensya. Nakuha ka, baguya ka, gawa ka makuha. Kaya Princess Vlog, permit doon, nakasamang channel, madam. Ay secret. Ayaw so na ipang unsa man ni sisir uy nga taglain man na imong mga pangutana, personal naman kayo na. Wabay ko mangutana nimo. Dara si Laila Carrie Fuentes. Dara si Luyo. Dara oh. Sikat kuno siyang vlogger. Sikat sa vlog. Sikat ka mo sikat. Sunod. Sian? Pangasal tong sian okay. Okay, proceed. Next question. Ika-unang na question, no? Number 5 Lima. na Ika-lima pangutana. na question. Wow, kalami. Gigutom na noon ko diri. O, dili haon mo. Arsena still. Si Arsena, kadaog mo siya. Kandela, nakay pang snack. Daog man ka. Si Arsena. Loribek. Wow, kalami. Gigutom na noon ko diri, madam. Dara oh, dara guys, number 5. Oh. Dara. Tara, Oh, pang 6 letters. snacks. Asa siya, madam? Babae o lalaki? Kuan. Ang answer, Tampa, babae o tanaw na lalaki? ko angan ha. Ay, sa kadyo ta. Digo. Abo sa kadyo mga... Akong kodigo diri. Isa to number... No, number 5. Lucky. Lalaki ko na siya, lalaki. Lalaki Pila ka guys. letters? 6 letters. 6 letters. Tanawan ninyo mga guys. 6 letters. 6 letters. Lalaki. Worth of 200. 200. Lalaki na siya, lalaki. Si Sherilyn Olivia. Babae na si Olivia. Babae Next man na na. madam. Oh, muna Madam. na siya. Madam. Ika-5 question na siya. Muna siya. Ha? Daw, lalaki. Lalaki. Ang kanang gikuha ni madam. Lalaki na siya. Si Hollis. Hollis ko na madam. Si Susie. Hollis ko na madam. Shout out ni Madam Auring nga tuwa karon sa Austria. Palihog i-follow niyo siya guys sa iyang Olivia. reels sa iyang Facebook. Facebook. Sinulisa Sumayang. Romulo. Miss Mila Hulis. Madam, si Romulo ko na madam. Si Nolisa Sumayang. Romulo. Dili. Susie Oliver. Isuwat dia. O si Oliver Okay, na isuwat madam. lang. Dili. Oh, apil. Arcile. Oliver. Si Arcile madam. Oliver. So, nanay sakto madam. Oliver. J. Montiron. Si Oliver. Wala pa yung nakatusakan. Hilin, Lovera. Coke, my favorite. Dennis, Hernel, Faustin. J. Montiron. Charlie. Dili. San Carlo. Olivio. Wa maulibya mo. Si Cherry. Henry. Sa mga sol, bawal ba ni? Aging. Sumayang. Wala. Tanari watching Saging, naman. apil ba saging? Shirley. Kung na dyan ang aging? Man na na. Kadaog gina. Si Sherilyn. Ha? Henry. Lagi ang to is Ronilo. Aki. Sherilyn. Orsal. Tanaw mo to. Ano? Ayaw, lagi. Video ni ko. Oh, ayun. Ayaw. 6 letters. Ako. Oh. Okay. Ang punan og usa ka letters ni Madam. Pero ang tuwan mo sa siya sa 100 na siya. Ang to. Isang Sumin sulpo. ka to? Isang katubag. Isang sulpuin. Oh, kasama ng kakuan. Isang. Isa? Ay Nanay nakatubag. Nakadaog. Oh, na nakadaog na taga kuan, taga Cotabato. Isang. Oh, na usa. Cotabato Mindanao. Queen guys, ang tubag. Sorry. Al Queen. Wait, katong manumbag ni Busyo. Kabantay mo tong sa video ni Dara guys, dara. na si Al Queen. Katong manumbag ni Busyo.
Mga guys, Tara guys. kung nakita mo itong video ni Boss Yo, Diri yung tanah lingo or matubang na lingo. Udah si agani ba ko? Kay matalikdan ko na ko. Ang kamera ba? Mato, nanay naka-answer mga Ha? guys. Sinsya na sa mutubag o muadto. Panta. Ay nandong. Proceed. Proceed na ta proceed sa next question, madam. Isa, kumanto mo na to. Si Akoy lang tubag ato. Si Alpin, manag. Ipakita nga ni madam. Nanay, usa ka daog. Nanay na kadaog. Nanay Proceed na sa kadaog. test number 6 question. Oh, Kami ang proceed. taog. Ako pa na mo ihatag ninyo Sila- tanan. Oh, sila ang tayo nakadaog kanina dito tulo ay kinagkubahay sila. Wala dyan iba kung saan. Wala. Amo ko. Sila na nako papilo kay Mga bright kayo mga artista ni madam. Hula-hula naman kuman. Ito yung mga kuwan. Nami Oy. ba? Madam, unsa imo skincare Ano naman kay to? gwapa man kaayo ka. Wow, sana Madam, all sana gwapa. wapay lambos. Sinamit ba? Madam, unsa imo skincare kay gwapa man kaayo ka. Wow, sana all. Sana. Kayo. Salamat sa pag-ulo-ulo guys. Bigyan mo na jacket. Salamat pag-ulo-ulo guys, no? Pero dili tinuod. Jim, kana lang bil. Nanimaw na ning minteryo guys. Layo pa. Jim, Wala Wala ni na madam eh. islat. kana lang bilong sa imong reels, madam. Arius! Ano mo ni? Sumaya sa to. Number 6 na tadam. Dili, di bahala kung sa number dito. Sumayang, Kaunong lang pangutana. Dili ang number Joris adon. Villegas Leon. Congrats everyone. Pangutana. Tara, sip. Relax ako sila gamay ko no. Kaya nakainom sila coke. Ah, Coke. May numdom, kanta sa. Oh, kisa may kanta de. Be, kasi mo kanta no, 100. Madam Lina. Kanta na yun. Kanta niya. Ay, Ang atong katahon dam. Unsa Murugwa naman siguro. taon mo man jud napapa si Madam Pislat. correct. Hair out. Sino si hair out? Pislat lang. Hair out. Correct yun. Kani adto pa ni wag ini pagkupas. Nay. Ang sa among dam. Wa nay gwapa sa mga gurang. Sa una pa. Wapa manggiloy. Unsa man ang numero? Na gwapa si Madam. Diyan. Bahala na na. Oh, bahala na basta kung unsa. Di man na di ang kwan kay ngamo Si Arcile Armisin. Imo man Ayaw anak dam bad na. Salamat sa imong paglaban, madam. Sinamit pa. Imo naman ang Bitaw gisultan madam ang kay mga maupod na pangutana. ako. Kami Gamiton din ang magagamit mga mong artista number ay ang mga Grabe ni pangutana ko. na di mo ginambiran. Saan mo ang live ko eh? 689 ko buti. Ha? Ganabo, Arsenal. Sila nagbalik sa comment. Ano? Flex Manyo, Ganaro, Arsenal, Montesilio, nakapabor si Marilo, madam. Walay display. Wala may daro. Oh, mura. Felix, Ginaro. Ano number 4 nga ako napatagan naman na akong number. Imo man ang sultan ug nga ang imong Si ipatagtan sa amo. Sherilyn, Orsal, Di Guzman, kantahan Tawa ka ko madam. kay ang Kung nakakuan. sa'yo mo ikanta ni madam, sige na, kantay. Sige, kanta. Inday Chirilin. Samin kanta. Oo. Sige na daw, patay, pakdot na. Pakdut ito patuan. Si Heral. Comment. Nakuan mo na nausap mo na. Guwapa jud, si Arsena, guwapa jud. 125 ka buki. Dali ano daw. Arsena, sexy and guwapa. Florbik, sana all gid ay. Ang Diyos, magay ko guys, aron din makitang Si mga kunot. Nulisa Sumayang, always pretty, dam. Always. Ikadwara ko niyo mga madam. Heart Montero, talisod po dam. Ay, dili, oy. To ang lisod to sa ospital. Si Hilado, atay si Do. Pa-shout out sa Diabet, Pakdot. Pakdot, nga tuwa karon sa Lapu-Lapu. Nag-deliver siya sa Lalamog. Lamog. Lamping Diadot. Lalamove. Shout out, Dot. Ay mo pag-away, sluwen, Dot. Si Marites. Dagat Marites. Dagang marites, dire, Dot. Napagod na nila. Oh, di ba mga marit Pisa rami ni Marites. Siya man artista man siya Dot. Agoy, Artista man galiw. sila. mga artista sa itom nga tabil. Ilan mi ang kuno puting tabil. Wala nang pag-artista kay Sila, shout out sa Wag, siya. wag. Shout out sa Kadot. Wawang Girlfriend. O ang madam sila to, sila maartista ko. Wa mga artista. Salamat ning Madam Sistar kan artista mi din eh. Nakita namin si Buok. Kasiana Yang. Hi, madam. Hi, madam. Hi, madam Shout guwapa. out ulit si Kasiana Yang.
Shout out ni Miss Guapa Kasyana yang nga karon nga asa ron naglingkod sa silya-silya nagpahayahay. No? Si Arsena, kami ang ikaduha, madam. Arsenia. Si Herald, salamat. Si pag-amping dia sa imong lalamo ba, imong motor dia, daghang kay deliver hotas na dia do. Sige nga. Peace, dot, peace. Oh. Magtingnan mo si Madam. Di man kami gaway ko. Kamo Madam si Luwin. Luwin. Sunod. Sunod, mapangutana at tangi. Hi guys! Ako diha guys. Napa, salamat. Ay, mo pa nga to guys. Uy, gana sa rin. daw amping mga sakop ni Madam Pistat dia. Ay, salamat! Nangamabdos na rin uban. Mabdus maganing uban. Si Kia Gal, medyo hinay ako signal dire pero Sige, nagsunod jud ko sa live. Oo. O dere, deserve ni mong Tulos pano daw magwapa pan. ang mga sakop ni Madam Dam. Pistat. Gwapa o gwapo. Deserve ni mong pan o ang Kay gwapo. coke. Si Sherilyn Orsal man sindan Ah. sila voice message sa kan Madam. Okay. Usanas number 1 ako nga mo kuan ko siya. O engage ko siya sa kuang mga Si videos guys. Kasyana yang apel ko da bi. Wow, si Alfred. Pwede kayo mo appeal. Ang tanan pwede mo appeal. Wow. Di agali dia. Shout out Madam si Giancarlo. Shout out Madam. Giancarlo. Thank you for watching. Thank you for watching. Giancarlo from Compostela. Gutom imong live Madam makalaway. Snacks si Madam ay. No, dagan daghan. Di apa o. Naapa mo dres dool, pwede ra oh, napay daghan bilin. Apil ko di ate nila siya na yang. Siya na yang. Paano Dali. pa daghan snacks oh? Dali na. Maagdan pala Kay, niyo kinsa dool. kay kanang Namit ang ba? Shout out bi. Shout out Ang mga bi, nana- watching from Nigot. Calgary. si Kasyana yang giauhag pag-ari kay Sila si namadam ko si Namit ba? Shout out bi watching from Calgary. Saan ang Calgary? karon ay Yo diri tan-aw ba? ha Si Namit ba? sa dapit Sa Calgary. Saan rin gamit ang Calgary? accident gali ko anhaon tagi mo Saan gamit ang Calgary? gaan talim mo kanang tagsa ka balay ba Asa rin sa Calgary? sayang lang pobre ako Ka mga tao dia do. Pras ato panit. asa dapit Sa Calgary. Wala babasa. butan na asa man ang Calgary Ako magiging bitaw. Ako magiging Kaya mo nuroy mi dinha. Namit ba? Asa na dapat ang Calgary kay para anaon mo ni Madam magdaog tuba tamis kayo tuba sa Borbon. joke ra na di ko kana guys kay tigulang na Namit Calgary, Canada, Madam. Uy, malayo di mi kana dia oy. wow Canada di Madam mo sa Canada na di. watching from Canada na ako Calgary, Canada, Canada? Madam. no Wala gina international na oy. Layuan ni Salamat sa inyong pagsuporta ni Madam Naabot mi Pisla dinha sa sa Dali may international. package dire. Oh, kaya mo. Dadaring mga artista ko kung sabihin ko pahumon. Dali kami sila kuan nindot kasi nina kuan nila sila ano. Ikanang ipaso na mo. okay amo i-vlog guys Oh, kanisi kanay. Kamo maging mga kwartahan. Kay namin sa Canada di ay kay ganahan ni sila makasugat ita og kwanta package gikan sa Canada. Ipaliog lang kong pamunit sa mga basura diya sa kalsada daw. Ada pagsunog. Ya among ipadala dire, among i-vlog. Salamat Calgary di Canada Madam. Kalayo. Salamat kayo. Salamat yun ay. Salamat. Monebas Mayang, pa-shout out Madam watching from Italy. Oh, Alfred. watching international. Dara imong chicharon. Kuare. Oh, diri Mr. Alfred sumayan to sa Italy. Dira ang gitagana ni Madam Pisla. Akin. Aw si Apen. Pen. Wala kid. Salamat Madam na ano mo. Sinamit ba? Salamat Madam na ano mo mga fans diri sa Canada, Madam. Kana tigbasa. Tinuod na Canada. Tigbasa regards ko. Ay, kanang Sana all. Ha? Sana Salamat dara all. tigbasa ay. Unsa ko no? Tigbasa Basa ko ni tigbasa. guys, tigbasa. Hello. Lagyan ng asawa sa pag. Grasa. Dahil yung package. Na, ma. Salamat. Salamat. Salamat.
Padadaan juga nagpakil sa kanang ng Nami mga ba, kalsada salamat, na salamat, panglabay. madam. Naana mo mga fans diri sa Canada, madam, kana tigbasa regard ko. Salamat. Yatis. Lang ako ang madam, matuk-an ka nang tay cook in town diri oh. Dai. Si Arsena, dry cook in town na, dra. Dagan lagi sila cook kala mahurot oh. Tara. Dara guys, okay. Init-init pa kayong Francis. Jay Dara. Montero, ilabay na. Ngari na Oh, si madam. oh, dara. Ito kung stila. Hindi si Jay Montero. Heart Montero. Ilabay na. Oh, mga usa na ka grupo des Compostela. Ilabay na diri padong. Islat, ipanggutom mi. Tinanaw sa imong life. Gutom ta sa Jay Montero, madam. O, layo ka sa Compostela, Jay Montero, oy. Pagpiti magmahal. Nakaata lang Pasko ha kay sa pagkakaron. Ako sa tiwason akong busloton nga balay guys. Jay Montero, nakita ate ko sa ni madam, ikapasko ko na siya ikuan. Hinumdum lang. Hinumdum. Basta sige, comment. O, basta iyang itang Engage, share. Nagsig comment o nagsig share. Kayong lang o, kay mintano na yung taon si madam. Oh, nanimaw na menteryo. Sila ko, dili pa. Direct perfume ang among madam. Makalimtan kayong niya. Dili Kayong lang mo, ika Dakhan December. nga tabangan taon, maghilak in taon mi Kayong lang mo ha, ika December ha, kay pag... December. Kung mabuhay pa ko guys. Mabuhay kasi nag-gift. Ayo na dam, bad na dam. Iba Sayang ni sila. pero tulog. Grasya. Taas pa ko nung Og, kaginabuhi. og matiklo ko guys, sila ko na yung mga ata guys. Taon. John Lloyd de Guzman. Madam, shout out from Compostela. Shout out John Lloyd de Guzman. Kasyana Yang. Narana si Kasyana Yang ay. Dara Padong vitamin nagdiya, madam. John Lloyd, dara vitamin sa inyong mata guys, dara. Muli ni siya Kasyana Yang. Kasyana guys. Yang. Dara. Amot na. Yung plaka. Siya na yan, is coming. Di ka pa siya sa Mandawi. Dali na ginaabot. Oh. Atulo ko lagi. Gino sa kuane sa Decans, Canada. Di lang ko anak ko ka. Namay tuba diri dagat Bourbon. Dahil sa tubig sa mga healthy nga mga Dili lang kuno sa cook si Arsena, madam. shout out sa mga shout out sa taga Canada guys, no? Ano ba yan? Tubig tuba. Si Jay Monteron, paggutom imong live, madam, sakto. Di pang gutom eh. Ting snack na yung taon ron. Ang tao sa doon. Sobrang na ting snack. Sige. Jan Carlo, mang snack. Yes, number 6. Mabuhi. Number 6. Arsena, buhi pa madam oy. Nasi Arsena o buhi pa madam oy. Mo lagi. Di na to may bawaan. Puro na ni. Jay Monteron, oh, manay Sira. mi ara sa inyo ha, madam. Inig Pasko. Sige, panaygon mo rin, madam. Kana, Ako rin mo na sa inyo. Magdakog maniw saksako. Hidang para kadawat na pultog 5 kilos ganador para sa siya. Si Laika Siklon nagadawat din siya 5 kilos ganador para last year. Ah, last Laika year. Siklon. Yes. So, wa pa ko mag-vlog-vlog guys, nang hatag na ko. Kung naisubra. Ko taon dam oy. Sila naman yung Mau menteryo. Kandila Kandila na sa iyo. Ang kandila, mas Si Madam, kandila, mas pislat lain kayo laban lang sa kinabuhi. Dili. Tao ba ni sila ninyo nag-ampo? Si Arsene. Nana, nagpahimon mga kikukuan, pantiyon guys. Tara dito. Si andam na. ayaw dam. Kaya mag-uol sila. Si John Lloyd de Guzman, asa daw dam. Sa menteryo. Asa man di ay. Dili, asa daw dam. Sa menteryo ko nagpahimo. Aw. Mga bilad kong mga followers. Pastila dagat ka. Sa pastila ba? Dagan kayo. Ihi sa ihi. Pero. Ihis baboy? Lahi sa Mandawi. Saan lahi na? Ihi mo diyo. Ihis baboy guys. Dito na ibasa lang kay sayo siguro nagpa. Number 6 ng taon. Sapa mo kay question si mo. Si John Lloyd. Asang chicks madam ba? Sa John mo Lloyd chicks. kuno. Dara oh. Nay, ato bang. Ayaw pakita. Ano na? Ako lang ay. Ayaw na kay mga chicken na rin. Dere na oh. Dara oh. Chicks. Chicks madam. Dara kuno ay. Oh, dara. Tago. Ayaw tago rin. Tago. Naunsa. Hinaay mga 60 tubangan. Anong kita Dara maglain oh. mo? Tao. Dili. Ing na. Loy, ing na sa loy. Hi.
Pili lang ko mo diya. Oh. Ayaw to guys, kay mabulit mo sa kasaba na. Yaw-yawan. Sabrina Morales, hi Dam, pwede tulungan mo ako. Kaon pa. Sheila Dennis. Nice. Paano gyud ako ikatulong guys kay boslot pa akong balay guys. Ayaw, anak, te, ikaw ay nag-inusarang legend sa Bourbon. Sana all. Tinuod yun. Si Sheila Dennis. Bula-bula. Bulaon. Ay, si Inday guwapa. Inday guwapa. Thank you ha pa. Ayaw, Bula-bula. anak, Dam, simbako. Oy, kalain ni mo, kuminawon, Dam. Hindi siya maayon. Pagsabang kasi mong kuhan, Dam. Umay nang kuan oy. Kana, inyo na kuhanan ninyo, Madam. Kasi na ninyo makuhan, Dam. Maawit sa pag-supply. Inahan ninyo. Suplahan ninyo, kana. Salamat sa nagkuhan na, nagsupla ni Madam. Ang mga anak-anak na nagsupla. Ang mga chicks ni Madam. Mga chicken. Ay dili kay mga tiklo Phyllis, mong gitantanan guys. Gilaro. Asin na kay Patyan yun ang jubog Marilo. Mga tiklo mong gitantanan guys. No? Sana all. Sana all. Wow, yan. Ang kuan to. Alegre sir. Sige ma, alegre. Si Arsina, bitaw pray lang jud sa Dam. Tagaan ta og long life ni God. Salamat Arsena. Daghang salamat guys sa inyong Taas pa kinabuhis Madam Boy. Mabot ka naggatos. Sa akin na kinabuhi. Agoy. Kaon na pulos utanon. Gani mo ka Hello Madam. Wala ta kebaw. O kung sa'yo gusto nyo, mag-proceed dito sa next question. Question lang ta. Ikaw na. Ikaw Bag ang Diyos. kung nag-iyamit ka basahon na ng Pas kayo mag-ingalawag Sige na guys, kaya nakapasas lang panahon. dito. Dam, si Giancarlo Ausa. Siyempre guys, Pray always pero dito. wata Pray kebaw. always yun. Apilan sa doon pag-abing. O kaunan sa doon nga. Kapil dagka-daghan naman ko na hapit na guys kay Si na, JJ Monteron. JJ. dara guys, oh puthaw na ni akong kamot. Shout out, madam, watching from Bulacau, Pardo, Cebu. Si Shout JJ. out sa taga Bulacau diha Si JJ nga Monteron. Shout out. itanaw sa ako ang live karon guys. Carlo, pray Thank always you. lang, Diyos, dam. Thank you so much everyone. Ako manag pinomdom si Madam. Sige na, kuha na saan. Proceed on to number 6. So kisamay ni Sheila, Denise. Auhag ayaw din na lang sa usapin, pagpadayon. daghan magsubo. Dipay lang ta. Nindot. Ako mag-hold, madam. Ayaw Nindot pag-hiskot yun ang di ang maayo. kay daghan kalibay. Okay, bad words, Sheila, sunod. thank you. Bulaon. Ayaw, take. Medallion in town, te. Ano ba yung medalyon? Ako lang na ipamana ni mo dai. Giunsa naman na ni mo. Nawala. Ready? JJ Monteron, always man ka nakakaon og healthy food. Dili man healthy guys, tara o, dili healthy. Chicharon sa karka lang ikaon karon. Dili ni healthy guys. Na si Sheila oh, Bulaon. Naabot na gani na sa imong tuhod baling kataas. Wala sa doy. Darang tuhod mo. Darang tuhod. Alegre. Padayon dam. Okay. Dan, proceed ta sa atong question ha. Pagkuan mo. Umanang mga joke-joke. Andam, jud mo. Kinsay Dara na guys. taon na. Dara. Ikaunom nga pangutana. Dara, question na si Madam balik ka pagkuan mo. Kung bisay makaunag comment ka sa Sa to, saktong nalimot na lang ko sa akong ipatag-an. Hanto akong Itong padigil. unana. Yan Kung na sino? tanawa pangan. Si shout out ni Binot sa Intermedia Bourbon. Binot. Binot. Shout out Binot. Shout out. I-follow Ni nyo. Sino? Mao na nag-vlog-vlog si Binot. Igsuon ni Jinisa ni Sino? Oh, shout out ninyo ni Jinisa Dihadong. Shout out ni Binot sa Intermedia Bourbon. Igsuon ni Jinisa. Sige. Dara. Pakapit. Worth of 200. Dara. Dara guys, worth of Paano 200. mo na ni? This is the name of a girl. Pangan ni sa babay. 7 letters pangan sa babay. Gi, answer na mo kung ginsay makaunang tubag. Ug sakto, daog og 200 pesos. May taog kada Marilo, isang 04. Dara, Nanay nakadaog. Nanay nakadaog, dali ara oy.
Ano? Muingon ta ko Marilo. Nanay nakadaog, awa na unahan mo. Isa man na. Si 7. Angeli, dili Alfred Muniba, dili. Sino na? Ano? Si Yan na, Phyllis. yan na nakadaog. Nana may nakadaog. Na Rio, like ka nakasuot rin wala sa nagaway, naguna si kuno like ka oy. Laika na Sa yung YouTube man. Sa YouTube man. Ang nakaunang tubag diha sa among live ha, si Laika Siklot. Marilo. Correct. Laika. Laika. Kamong mo kuan pa nagsunod ni Laika, pasensya na kay tanan mo kay nanagitay nakauna og Sa YouTube ni. Kami nakaulit. Oh, so nakasad. So duha ang daog, worth of Laika. sa YouTube sa live ni Facebook. Laika Gra- silot. Mo yung Oo. spelling. Siklot. Siklot, silot Mo yung spelling. Iputay si O, siklot. si Laika Siklot, dugay-dugay nang wala ko kabati ani da. Yehe ko na yehe. si Laika Siklot. Sa YouTube. Mo na nakadaog ha kay mo sa live na mo diri siya gini unang comment ug saktong tubag si Laika Siklot. Congrats nimo Laika. Wala isang. Naasa. Ikaw ang nakakuan. Nagsunod na si Risa Sumayang, Marilo. Tugad- Laika tagasan si Laika. Dugay-dugay naman ko wala kabati ani Miss Laika Siklot. Dali aran yung katubag okay ba dayon si Marilo. Na mo ni si Marilo. Oh. Musuwak unta ko. Mga guys, mo ni si Marilo mga guys. Hi. Alam mo, Kailan ano na ba niya? nang wala nga taga diri. Mama, isang naman. Laika si Eh, okay na. Laika, siklot. Kaya artista mo siya, gidam siya, artista mo siya. Wag mo rin din mo dyan pislate. Ako yung artista ha. Loading si JJ sa to. Loading ro si JJ mo. Next. Ikaw no, ikaw Siya nang kayo, sa pamunta loading na. kayo. Like a siklot. Sabi ya. Ipay na ko jam. Thank you kaayo. Kinsa man? Patro Gcash ang inyong kana, inyong kwan kun amoy Gcash. Pero Gcash ang premium ni Madam ipadaan ninyo. Nanam. Amoy mga Gcash. O chat ra niya sila ninyo. Pero Gcash ang talay ka. Ina puta na ko unsa sila sa Dayan Siklot. Ni si like ka lagi dam na busy sa BB. Mong parang sa Ay, pila ra may tuslok. pag sabihin ko no, kuan ko no, toslog sa mag sa BB. Kay Masa tanay pag bisa magkugos-kugos sa BB, ug sabi-sabi ug tan-as video ni. Oo. Oo. Magkugos. Pero si Miss Dian, kuan video. shout out ni Miss Dayan Siklot. No, si Miss Dian Liani Siklot kay wag na siya hunong pagsuporta sa ako ang mga Si videos. Laika Siklot, idol kayo na nako si Tim Marilo God. Sana all. Laika Siklot. Ako to manghodam, iya ko to manghod. Oh, mangod niya. Oh, manghod ko na niya. Mao to'y tunay gyud nga follower nako kay wag na siya mohunong nako support, mo Laika engage Siklot, ako mga oy sige gyapon ko. Engage. wala mo ko wala ko kita sa mga sa unang mga buwan ba wala. Oh, Sagdi lang kay- Madam. No props. Nako ay ato ko eskwelahan. Salamat sa imo pag-games, madam. Welcome. Welcome, Bye. Laika Siklot. Oh. Sige guys, kay hapit na ta mahuman. Oh, proceed ta sa Ikas. ika-uno, ikapito na question ni Madam. Pangutana. Ikapito na niya. Pag-anda mo pag-ayo. Ingnad. Oh. So, kani Ikapito na niya guys na question ni Madam. Question and answer. Katong what's in the Mo box. gyapon siya pangan, gyapon siya sa. ha? Katong what's in the box mo. Alegre. Kani utukay man eh, man kutaw sang utok. Utang utok na ni oy. Ikapito na niya pa-answer ni Madam. Dara. Ganin yung mga Dara guys, worth 200 pesos. 200 pesos gyapon ni siya. Wala ka word na. 6 letters. Kani mo bitang dagko nig premium, dagko premium guys kay lisod ni utukay ni siya. Oh. Kanang mga what's in the box 50 ra to akong bayad. Kani siya lisod-lisod ko siya mo 200 kuno ni. Oh. Kiagal si Australia. Dili. No. Kuan ni siya name of a girl. Oh, Australia man yung pangalan dili lang. 6 Pangan letters. sa babae. 8 liters akong name. 6. Why mga ngana na diri guys? Wala ko nabatian nga nay ngana na diri. Si Molina. Inday be. Madam, si Molina ko madam kung kuan pa ni Arceli. Pero DJ Elina. Lima mang ako. 5 oy Roman. buta na. Si Giancarlo. Larissa, Laika, Stella, Hmm? Dili. Ah,
JJ Montiron, Bibilina, Bilina. Sila din sa Dili. Di lagi. Mulina, Dili. Sherlyn, Olivia, Dili. Tiagal, Elaine, Dili. Arceli, Dili. Alodia, Sige pa, JJ. guys. Bilisa, Napoleon, Sante, Belina, Dili. Namitva, Dili. Angela, Di. JJ Montiron, Belina, Sheila, Elena, Napoleon, Dili. Amelia, Arsena, Aloy, boss. si Monina. Wala pa gyud naka-answer sa saktong Makaroon na ka. wala pa gyud nakatubag sa saktong kana answer ha. Cholesterol. Elena. Ibay ka ba si Wala mo naman kita, tayo naman. Paloma, si Uno man nakaliter. Bachirawet, si Paloma. Paloma madam, si Bachirawet dili. Dili. Anak na lang. Si Arsena, si Lina, Batsi. Banat. Napoleon, Elina, si Felix, Julina, Napoleon, Paloma, Felix, si Sagdi lang, kutob lang sa... Julina, balik may lang ba? Napoleon, Paloma, Isay, Sheila, Basa na dala. Jenica, Alicia? Napoleon, Alicia? Julina, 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 Sad ako yung JJ Montiron, Lagi, nakatagaan nyo rin. No? Lucila. Moana, Usa may utagan din. Nagkuan ka. Jessica, Paloma, Karon? hindi gid mao, wala pa gyud. Bachirawit, Lorena, Lucila. si Kasian Yang, Lucila, Giancarlo, Jessica, Adela, Sandra, Kiagal, Andrina, Galex, Ganaro, si Inday, Julia, No. Giancarlo, Lucia, Jessica. Flex, si Ganaro, Marina. Julia, Dili. Laika, si Clot, Sandra, Marina. Dili, madam. Sherilyn, Jessica, Iman ang buwan. Namit Bas, Sandara, Dili. 6 letters. Alfred, si Alfred, Sandra, Dili. Mel Dilros, Almira, Dili. Sherilyn, Ito pagpanda. Jessica, Bachi Ito Rawit, pagpanda. Rowena, Dili. Dara dayo. Bachi Rawit, Mugya pa Rowena, ya pa si Bachi Rawit, Felix, Stop na. Mana lang Juliana, to. Kiagal, Sandra, Thank you for watching. Bye. Sheila, Dini, Sheila, Fatima, si Fatima, Kalub.